Kana? Bahala ay may sweldo, oh. Bisan na city, pumitaman sa... Ipalayo, lawan nung nga. Kitawag dili tungod sa dungog, apan tungod sa tawa, sa pag-alagad sa pulong, o pagatiman sa panon sa Diyos. Mga pastor sa simbahan, nagbarog sa pulpito, nagdala sa pulong nga makabuhi sa kalag ug hunahuna, sa adlaw ug gabi. Mo sa atong trabaho ha. Ni ata karon sa Malipayon mga kaigsuonan, nagtrabaho sa simbahan. Og salamat sa atong vlogger nga gwapo dakuktian. Pero magkalingaw o makapadasig sa atong pahina. Bahala gulay sildo, bahala kabutan mi kila cities gabi basta kay apil mis vlog. Okay dong? Isa siya ni pirma. Ay gugma, ikaw nagbarog bisan, bugat na kahayo usahayang tanan. Kung ang panon mangluya, ikaw ang muaw hagug mo ampo, kayang tinud nga magbalantay, nag-alaga bisan kapoy ug walay undang gyud. Mga pastor, salamat kaayo sa inyong tinud nga pag-alagad sa matag wali ug pagampo. Ang Dios nagalihok sa katawhan. Mga pastors, padayon lang ang inyong buhat, dili sayang, bisan dili tanan makasabot. Ang Ginoo mo'y inyong kusog ug wali sa pulong, bantay sa doktrina, pag-atiman sa panon, di lang sa entablado makita. Kung seling sa kasakit, pag-ampo sa luha, bisan walay makakita. Ang Diyos ra, ang saksi sa tanan, Gyud, bye. Giingon sa pulong, bantayi ang